Mitahan ang usa ka high-ranking official sa New People's Army kon NPA tungod sa nasanatiang kalisod, kakapoy, kagutom o kahadlok hilabi na sa panahon sa engkwentro tali sa militar. Kini ang gibutyag ni Alas Jmar Agons Junard, company leader sa Platoon 1 Idot, dihang nahinabi kini sa XFM News Team adlong Lunes, Hunyo 9, 2025. Kagutom, kakapoy, o kahadlok sa gira, panahon sa lakawan, mga sakripisyo nga nasa sulod labi na sa bukid. Si Alas Junard naglihok sa walhon sulod sa napulo ka tuig gikan 2014 hangtod 2024. Bit-bit usab siyang pagtahan ang duha ka M16 rifle. Matod niya nga lahi na ang iyang kinabuhi kay wala na gikahadlukan. Nakita usab niini ang tawang sa gobyerno diha kaniya aron makasugod sa bag-ong kinabuhi uban sa iyang pamilya. Sa pagsulundar pa nako sir, nakita na nako nga sa gitabangan ko sa gobyerno labi na sa army nga bunit sa kuha. Antod sa dagan sa panahon na yon nga nakadawat na ganito ko bago pa lang ko kadawat na kog livelihood gikan sa kuan SWD. Nanawagan usab si Alas Junard sa mga nahibiling miyembro sa NPA nga mobalik na sa sabakan sa gobyerno aron dili na masayang ang ilang kinabuhi. Manawagan ko sa mga nabilin ron labi na nga nagagamay ang trupa sa taas. Unta nga mabalik na mo sa bakan sa gobyerno kaya aron dili masayang ang kinabuhi. Sa matago sa inyo kay bilinhon pa kay na mintras na pa mo sa boss kalibutan. Mga katropa, aron niya kanunay himsog ang panlawas. Tumar sa santon, vitamin C. Ang alkaline nga vitamin C na acidic mo nga dili hapdo sa tiyan og ulcer matambalan. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rustem Villafranca, XFM News.